kuan sini ka ng dunay ka ng kuan. Ang title kay The Road to Jerusalem. Ang mga paring Katoliko ug mga madre mga Bisaya ra ba gyud to? Tingnan ko mga Bisaya. Tuwa mismo sa River Jordan, nagbunyag immersion ang gigamit. Mingo mo karon wala na immersion sa Katoliko, kay sprinkling ra. Namo na sa kuan gyapon sa Biblia nga King James, sprinkling. Nana sa kana pong gikuan nila no na kan tubig bunyag no, wala pud na sila otoridad sa pagbunyag. wala, kay nga naman. Gihatag sa Ginoo sa otoridad diya sa San Mateo 28 na gihatag niya sa mga apostoles. Ug sa gihatag sa mga apostoles ilang ipasunod-sunod. Sa to pa ang otoridad na kanarang mga pari. Kay og lain nga magbunyag no, ihumol nila. Ug ihumol nila nga pagbunyag wala na makatangtang sa sala kay wala sila sa otoridad. Nakatangtang na sa hinlo sa lawas. Nakita ninyo nani. Sampulan nato ni may tungod sa bunyag. Muna tong tema karon kod bunyag. Niya. Ang gisugog pa bunyag katong gitukod ni Kristo on the first century. Dayon aron ka makapamunyag kinahanglang duna kay kanang tinugyanan ka. Basahon na to sa Roma 10. Roma 10:13. Roma 10:13 ba to? May tungod sa gisugo. Roma 10:14. Apan unsaon man nila pagsangpit kaniya kung wala sila motuo, o unsaon man nila pagtuo kung wala nila hidunggi ang mensahe, o unsaon man nila pagkadungog kung wala kini iwali, o unsaon man pagwali sa mensahe kung wala gipadala nga magwawali. Kinahanglan nga dunay ipadala nga magwawali, o kanang mawawali nga ipadala dunay authority. Kinahanglan authority di na natungha atong sa Biblia. Dunay authority kana. Atong basahon sa ikalawang Tesalonica. Atong basahon sa unang Timoteo 4:22. Dide. 4:14, gamita ang espirituhanong gasa nga anaa kanimo nga nadawat mo sa diyan multi ang mga propeta ug ang mga dagkuhan sa iglesia nagpandong kanimo sa ilang kamot. Dunay ordinasyon. Walay putol nga ordinasyon gikan sa mga apostol sa gitugyanan ngadto sa kanang namunyag karon pangutana kanang Kristohanon diya nga walihan lang ka Bible studyhan ng kaning adlaw pagkauma hagito na ka tingong skuta bunyaga na kaskuta tanaw lagi ordinahan sa gikan sa kanang apostoles wala tungod lang sa Biblia manangam ko na dayon na nagmurag ko ano dunay kadugang si Brad Kuan. So para po dili makuan kay mingon niya sila apostoles din ng pare. So napo ko ihatag nga additional teksto no. Hebreo 10:21 ngadto sa 22. Recap Hebreo 10:21 ngadto sa 22 para gyud. So akong basahon diri. Mga igsoon ha. Kuha na ni, listanin ninyo mga igsoon kung tinuod ba ni. Kaya dili ta basig mo ingon ng uban o gipunan ni namo. So Hebreo 10:21 ngadto sa 22. Duna kitay usa ka gamhanang pari nga nagdumala sa balay sa Dios. Busa manuol kita sa Dios uban sa matinud-anong kasing-kasing og lig-ong pagtuo. Uban sa mga kasing-kasing nga nahinluan gikan sa konsensya nga sad-an ug sa mga lawas nga nahinluan pinaagi sa tubig nga putli. So tubig nga putli ang gingon Brad. So kamo nay magtimbang-timbang diha kung matawag ba nag tubig nga putli kanang sa suba, sa swimming pool ug sa dagat kay nagi diri. Og dunay gyud kuan ha, dunay gyud nakabutang pari gid Brad. So gamhanang pari dili gyud ordinaryo nga sa kapari. Nya kana So, muna siya, Hebreo 10:21 ngadto sa 22, kamo na mo basag utro diha mga igsoon. nya wisik-wisik ra ba na diri sa kuan sa kuan. Sulat ni 21-22 no? Og sanglit kita adto na may dakong saserdote. Ang saserdote pare man di mo ni pastor. Wala siya pastor. Nga nagadumala sa balay sa Dios, busa manuol kita sa Dios uban ang matinuoro nga kasing-kasing nga sa hingpit pinasaligan sa pagtuo sa nasabligan. Nasabligan. Wala yung gibubuan. Nasabligan. Wala po gihumol. Wala po gihumol. Nasabligan. Sa Tagalog, niya, sa Tagalog, 10:22, gingon, dire nga,
tayo magsilapit na may tapat na puso sa lubos na pananampalataya na ang ating mga puso na winisikan, hindi binuhusan, hindi nilunod, kundi winisikan mula sa isang masamang budhi at mahugasan ng ating katawan ng dalisay na tubig. Dalisay, putli. Sa Bisaya niya sa Bisaya, nadigo sa malinis nga tubig ang kuta. Limpyo tubig sa kuta? Napay kaduwa nga si Brad Ducal. Dirapod sa Roma 15:16. Basin makaingon sila nga ang mga apostoles dili mga pare. Diri sa Roma 15:16 no, ingon gid si San Pablo sa akong pagkasulugoon ni Kristo Jesus sa pag-alagad sa mga Hudiyo, sa mga dili Hudiyo, nag-alagad ako ingon nga pare aron pagwali sa mga ayong balita gikan sa Dios. O sa to pa ang mga apostoles gud dili lang gid sila mga apostoles lang. Isipod sila mga pare. Nga sila magitagahan yung katungod sa pagbunyag. Ug sunod-sunod yun po na kay mga pare man. Nga ang ilang inspirasyon na ba no sa ano kanang bungkag ana? Ingon nga pare, di na pare kay ingon nga pare god. Una lang uwang hubad ana, areta sa Biblia ang pulong sa Dios. Wala ako mahadlong sa pagsulti kaninyo nini mga butangat tungod kay sa grasya sa Dios giatagan niya ako gahom sa pag-alagad kang Kristo Jesus isip pari o pari na gyud. Isip pari sa mga dili Hudiyo. Mo ni ingon sa Biblia ang pulong sa Dios og tungod kay wa naman tay igong oras.